Hi guys, may gabi. Nagabinan ko pagwaswas guys kay among tubig schedule kagabi. Magbuntag, maghapon, unya punta sa gabi magkuan. Naglaba ko ganina buntag na palong or gipalong pagtuyo. Mura gipalong pagtuyo kay nagtrabaho sila sa bukid. Ipagas hapon na. So nagabinan ko pagwaswas, nagabinan ko pag laba kay ugma wala may agas, so naron nakahanger na atong nilabhan. Hindi makita, nakahanger na atong nilabhan na guys. Daw na pagyod nakapangwaswas na ta. Na kung mga sanina nga gipangdala sa butuan ganina pa na labhan. So ayan, dakan ko gilabhan karon, agud ko nagabinan. Napaugma pod akong gihumulan. Agkaon sa karilo na. Si Ala nakauli na. Kuan niya si Mimi kay wapas Mimi nakauli pod. Silpi si Luna. Daw nakadawat na si Alan sa iyang kuan guys, kasgip sa ilang opisina. Na mahay siya kay gamay ra daw kay iya na dawat. 4 years na siya. Iya na dawat 2000 ra. 2008. Di pa dahil sa yung itabawon sa unang kumpanya nga dagko tog bonus ay dagko tog mga kasgip. Karon gamay ra ang kaning sa ilang kumpanya, imbis kay dako kay ang kumpanya gagmay ra man kasgip nila. Malamang daghan magtako. Daghan sad kay sila trabahante. Daw ni palit sa Alan og kuan oh. Lechon manok. Lami atong sudan karon guys. Lechon manok. Wa pa man si Alan nakauli. Kuha pas Mimi. Karon na may manihapon pag makauli na to sila. Daw si Rilo na dugay pud nagtakaang sa nilungag kay nagtabang mo pud siya paglaba. Siya man pud nagwaswas. Na may na lang kay panguswas na lang siya, di na siya agpanguso. Kaysa agpanguso gid nga sakit atong pinkel. Ito guys no. Laban-laban lang ta guys. Thank you for watching. Guys, ready na nga mong panihapon. So nakabili man si Ala ng lechon manok. Lechon manok nga atong sudan. Himala kay nakapalit. Himala kay nakapalit. Daw, nice sausawan. Kinamot busog ko. Tarong yung buk mi. Mi, sibog din mi kina si Kuya Dami. Sibog mi. Dinabay niya ate mi yun. Na si Kuya LG na mi. Pwede lang. Sabo ko kaya yung plato. Saba yung plato kay. Pwede lang. Ay, ako nakakwarto si tatay. Nakasildo ka tayo na. Ha? Nakasildo ka na. Kaya na lang. Amen. Kain, kain, kain. Mahirap. Mahirap po. Nga naman. Nagkaon na kay la Lola? Kamay lang. Di lagi mo mag-away, Ming. Ang pa yung isa ka pa. Man. Naabot na nila. Nalaw. Isa sa pala din. Na. May gani ka nisigan ng currency. Sige. Paglakaw pa na. Sabot na, G. Nagsigo lang kurente. Paglakaw ni mo nagsigang kurente. Ay pag-abot na. Ay pag-abot ni tatay ba nagsigo na. Tama o. Kaya pa na guys. Di, bulit lagi kay kami. Uy! Hinangihinay. Ito ba nangyay? Ang sus na, buong ka lang. Tapos de. Isa lang. Isa lang yung ate, asan lang. Pusog iwan na dito ng kwan. Pero yan, Juan. Tagal na kabini. Pusog iwan na niya. Bapak din na natin ng alas 18 na dito kauli. Ini nagabian makaram. Tapan mo ko. Makakikan. Basta ba? Adto kay laikam. Banteng. Kaon ka Abi na guys. nila dagan ganda ko pilo. Susok sa jay wal kon. Susok ka kay kusog on go.
Kup-kup siya. Tusok ginagang ko. Yung tali ka kalap sa. Yung tatay, di siya kagusto ko rin. Kalap man di ay. Lois, Richard, you're wearing coat. Suso pa siya na ko likod. Hindi siya basa. Hindi ako ba ito siya gano'n diya. What's up, Ming? Saan mo nabing mo? Ang kasunod. Dagan bisita sa kasal GR Tetek. Dahan kayo. Ano ya? Diyan. Ay ara dapat na kasal GR Butuan. Di ba taga hingog ang bae? Mm. Butong bait. Bukid siya. Bukad sa inyo. Bae? Hmm? Layo naman lagi. Butuan ng good. Dito man sila nagkuhan sa tudlo sa kuan, Carmen. Si GR. Kasi ang babae, siya sa Buena Vista. Nagikuha na lang nila nga na may lang mga amigo dito nga nasa Butuan. May hotel. Ah, mutong dito na lang. Dito na lang nila kuan. Uy. Kung hindi mo sige taga-alay. Kasi, Baboy. di ba ko naman na? Ano sa buk? Bukan ya. Sisa na bitak na. Hmm? Sisa na bitak. Mga bayo. Maraming pa. Kahit ba kayo pagka-make up. Ako ganun dyan. Baga ito pagka-make up laro kayo. Tapos para saan lang mag-make up? Laro kayo sa aping. Na ang bayad ka na pila. 100,000 tapakyan nila. Ang binyo. 120,000 oh. Apil na mga gown. Pagkaon. Ikaw na make up na dito ko wala Shit make up. na siya na. Hmm? Shit na. Dito ko wala. Hotel, make up. Pagkaon. Package na. Ikaw din mag-make up na. Hmm? Ikaw mag-make up. Naabot na lang. Sabot na siguro sa balbal ng nanay. Paras ito nakauli ko daw. Kuli nga dugay ko nakatulog. Litsik ito kabalbal. Yaw asali paras-paras. Ngayon ko siya. Binuangan man ako. Naglabay man. Ignan man ako sa bahay gabi nga. Dali yun, di na no? Kaya tulog ko. Ha? Di na no? Dali oh. Ito ra. Pagbutang man doy ni Duyan. Ito ra balay. Basta ang tuloy din yan. Ang Bilingan. Di mo kadok dia. Kuli nga karon palugaron kadok nga. Terminal katluga dia. Kato ra kay binuangan naman gud ako gud ino katulog. Hindi ko galo ko hindi. Tapos dito kamay. Kapag kita ko tigas. Kung dyan ka dyan. Wala na ko. Gubandak na maribit gatad. Bay sa kanan. Kuminti ang mga wala ko nakabiyahe karon. Nagbiyahe man to pero sarap niyang kulkuming katong silingan dito ba. Abangan nga. May awal na makita ba iring yan. Hmm? Awal makita ba Ano to dong? Ano sala? awal ka makita ba iring. Ay, ako na ako. Di man. Tay, lepo na ba itong koktay? Di na kalundog tatay. Yung sa manat. Hindi mo rin out. Ano mo na? Kuminti naman muna ko kung ano Kung ka nagmanok. Taga-od tuloy sa silan. Manok, pero magkakulaan. Ikaw? Ano ka Ito bago sa kagayan noy dako ya bungi ito noy. Namatay man to katong gidala dinhi bitaw. Namatay to naligsan sa truck dako na kay dio naligsan man. Na bago ito dito karon dako na kayo. Ba pa ka ay kuan to isa wa pa nagbuwan sa amo pero inara ka dako ni ko ano. Tuyo. Pareha bitaw danang iro isang kaliwat bitaw. Nag-steam na ba si Kulito? Nag-bike siya. Pareha color to sa katong diniuna sa inyo ba itong namatay ba? Ito color.
Good morning guys, mga pita guys. Sayo pa ng mata. Kapi, kapi, kapi. Kapita. Apo ko na mahal baboy, panyagit ng baboy. Apo ko na mahal. Ngapi ko na kay hapos sa kantiyan. Sayo yung burn out karon guys. Ay. Sayo ko kuan charge skin. Sayo yung burn out. Ay mo burn out karon di ay pero adlaw. Murag kuan kanang burn out mga kuan siguro mga 7 or 8. Kuha na itong kape guys, mangosteen coffee. Hindi siya nila ni Madurder. Diba? Si Papa ganahan na rin nga kape kay Hugo daw. Di siya ganahan kay Hugo daw kung nagtalaon. Yan na may mga log-log. Huy! Me. Imbis nun kay way klase mi, sayo kay ka magmata mi. Pag na klase kay dugay kay ka magmata. Ngano man na? Ano na ba? Unsa? Ganitong utok. Magamito ng utok lagi ka karon. Pag na klase guys, dugay kay mamata imo paging anon kay para mamata. Pag uwi klase i-up na. Hi guys, mato mila ni Mother kay makahulam ko ng Mercy og 500 ako sa siyang bayaran. Kasi ganito na niya. Tulog ka mong dalan guys. Ini. Awas ko di. Awas ko alam. Ito silit-silit na no. Bakit ka pag minanggo na nila? Alam! It's a prank. Murag gilaha pa nga akong tinai guys. Ano? Sabi ka lang lupa mong dalang guys. Wala kita lah. Kasi karon. Papagit siya. Karon, nagatin mo party kapan? Bibo ka sila na? Bisik. Lagi mo na magsitinting nga, okay ra walay gift. Namotun ta ko kagahapon na si mama kay duha-duha man. Motong ana lang.
Oh, parte ko na sa bukid 22. Maglitson man daw siya. Nabay, bakit nito yung kuan palit. Magdako na to. Ngayon man siya nga, di na mag-amot-amot dito sa bukid. Magdala lang. Kuno taon siya itong madala. Kakawas kay nagbabag ang motor. Mura ko saan? Kawan pa sa dalog. Sarap ko ng kawas. Tagato sa Amerika, guban ka? So, nangarol man siya sing ah. Hindi mo nga nakaubanan. Pangarol niyo, ma. Pizza 16 na dayo, ma. Bangka, malaki ba na gusto pa magpangarol na? Agusto, agawat lugar ka, nga mga kuan man to sila. CI. Ito na, ipaunan ako sila. Ipaunan niyo sila. Upat. Ban ko na eh. Di ka lagi ubanon. Ayan na, ayan, wala na yan. Ang kapit ka guban. Sa imo. Ha? Sa imo. Ayak yan na, ayak. Uban na, ayak ko away na no. Ha? Asa ka guban? Nanay. Nanay, away lagi ko niya, nay. Hapit ka guban? Hapit ka guban? Sa imo. Nga guban man ka. Ako man lagi. Ha? Sa imo lagi. Tagato to sa Amerika? Guban ka? Hindi. Nanabe, uyab si ako. Guys, Nanay. Ya, uyag kayo si. Amerikano. Hindi, uyag ni Mimi Kisikon. Ginso. Dito na ako. Pataka. Oya, nanamoy uyab duha ba? Wala man ko uyab. Wala ko ka gusto dito. Unsay mo gifts ibutang? Ha? Nanay mo gifts o pa? Wala. Makulit ni Migit. Mupit mo gifts? Maninanay. Nga. Sorry, me. Hey guys, ito daw ila iba. Ito na may iba. Ang sayente, ang may pito. Ato na sa birthday. Bye-bye. Bye ko. Ka? Bah, Dali, sulod sa mong payag. may pumahaw diya. Kapi sabi ko, may kapagmahaw kayo, nag-residente, may tulog-tulog, may paula, pero gano'n, may tulog kay, may mata kayo, may klase.
Yes, YouTube channel. Patulog ka nagpukaw ko niya on. Imbis ako ris di karon kay way estudyante kay naman na bisita sayo o kaon ta kape rin Ay, naa si Mimi. Te Mimi ate ka ta bisa ka pon mino. Miss me. Uban man Mimi ase ka ba ninyo tek. Alan. Ay sulod boss. Kay ambalay nga kape. O, Mio. Kung nabilin mi, napay kape, Mio. Dali, Mi. Lami kaya. Napi namin to balay man. Ni anak ko dire kay na mangayo mi kuan ba? Gulay. Nagagas niyo tubig dahil. Siya o gamay kaya anak kay gagmayon mo ginaakuan. Mamaak na. Bag na. Bag na. Mo pa siya nag-anak lugar eh. Ato na yung gabi Isa lagi anak. Lumara man kay Bisaya. Isa lagi. Lima. Di ba na Bisaya? Lumara. Mag-anak na, tag-iwan ka na. Sure ka nga din na mamaak. Nag-ipaak lang ka. Bag na. Ano magana ka? Digan sa dia. Baong ka. Dire, Mio. Happy nang. Nangapi na may balay man. Nana sila kuan dito. Pero sa Mercy sa akong hulam guys. Kinakahulam ko niya dito ng adlaw. Wa magoy si Siliona. Tibuok mo pa dito. Kana na boy bandri. Palit na sa daan. Wa goy cambio na. Ano man eh? May tapong sudan. Kamama pa. Ha? Nakahulam kung mama 100. Baya itong gitubin ni Alan. Ano lang oh. Sweldo ni Busing ito ba? Bayad. Yang kas gift nga to itra. O babae. Ay kasi Riri. Inalang ka din na mail kasgit ni Riri. Kasi Ha? mail upuan din no. Mga bugas dayon. 5 mil daon kas. Saya galon. Dili sa lipat nila. Sa ilang Sa mayor. Ay sa koan. Kanang si Bio. Si O Bio si ba? Bio. Si. Dagan Tanan sila. Sa una si Alan. Namin niya po yung Alan sa una. Pag katong ano kamo no. Si Bio siya. Oh. Wala gay gapon sayo kay pangatan na pay bugas, kalendar, mga spaghetti. Yan cash na yun. Sa muna ilang koan basta hapit na election. Gihatura gyud ninyo diri ang guli man ko dito. Aglakaw man na siya. Nya ikaw di ay. Ha? Ama di ka. Aglakaw sad. Sabay mong duha. Vlog po kay. Agato mi sa koan. Sa Heaven. Heaven. Bitaw guys. Joke ra. Kaya ako ni Mimi. Salamat ya. kuan na po nato ni guys. Pampalit. Nakapanghulaman ta guys. Nakapanghulam. Agwan miti kay na mo kuanon nagtuog ikog Domingo karon. Ingko nga brand out ra mag Domingo entero adlaw. La imo cellphone ba? Sus 9 minutes ra ako. 9 minutes ra gini. Cellphone. Di ang yang magwang ni Alan nangadlawon pod pag church kay abi pod niya og Domingo karon. Pero sa day brand out day ug maday. Oh. Brand out og maentero adlaw. Abi gina ko karon kay mag-run Di out. nagmata ako pag sayo kay ko nga church ko pag sayo guys. Church ko pag sayo guys kay brand out ra ba karon. Sa oras day mag brand out day ug maday. Sayo mga Alas 7, alas 8 na. Pagabot na ko ila mama kay kung mas mama nga Domingo ba di karon ko nga. Mama wasing-wasing kay nga brand out ra ba karon entero adlaw. Ugba pa mga ikuasa ugba nga Domingo man karon. Sa Domingo si umbaga nga Sabado pa. Napalaw. Kamay uli na kamay. Napalaw nang ko. Pero na kamay. Una na mite. Oh. Palit daw siya fan guys. Oh, Chay mo day. Ha? Chay mo na palaman? Oh. ayan. Ano? Kani mo? May Barbie. Kani isa. Kani dayon. Wah! Ang supas. Hindi mo ka dito eh. Nakay. Wala mo daw silupin.